Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa Sairi 47. Mga basura gikan sa mga produktong napalit o nagamit sa mga konsumidor sa Mandawi City, posibleng ipakolekta sa mga manufacturing company. Ang lugar sa nasod gagideklarar ubos sa state of calamity tungod sa bagyong Egay. Misa ka na sa 154. Lima ka mga sakop sa salisigang nga nangigo sud sa Katakong Mall sa South Road Properties na dakpan. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katauhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nagunang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinion. Ako si Danica Cabalies. Kini ang Sairi 47. Ug karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, siyudad sa Mandawi posibleng mo-require na sa mga manufacturing companies sa pagkolekta sa basura gikan sa ilang produkto nga napalit og nagamit sa mga konsumidor. Sa maong katuyuan, hayaan nga maminusa na unya ang basura nga plastic diha sa ilang siyudad. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Posibleng i-require unya sa siyudad sa Mandawi ang mga manufacturing companies sa pagkolekta sa ilang produkto gikan sa mga konsumidor. Tinguha sa siyudad na maminusan ang basura sa plastic. Si Architect Araceli Barlam, ang pangu sa Mandawi City Environment and Natural Resources Office ni Ingon, natukion kininila kang Consul Jennifer Delmar, ang chairperson sa Committee on Environment sa Konseho sa Dakbayan. Matod ni Barlam nga mahimong musugyot og usa ka ordinansa pag-localize o pag-adapt sa Republic Act 11898 o ang Extended Producer Responsibility kon EPR Act of 2022. Hinoon matod ni ini nga dili tanan nga mga probisyon sa balaod sa EPR ang ilang magamit sa lokal. Kung may pamaagi na mabalik nila si manufacturer, kanang na yung ma-incentive? Yes, that's one. That's a very big ganang component. Of course, mandatory ni siya sa national, ha? But of course, kung mandatory permi, kanang tagaan po nato, kanang pamaagi, nga di po sila taon mabugatan. So, in a way, incentives are also effective. Kung mabalik nila, saan po nila i-recycle? Yes, balik. Balik na yun siya. Circular yapon ang atong economy. Ubos sa EPR law, ang mga dagkong kumpanya adunay responsibilidad alang sa husto nga pagbawi, pag-recycle o paglabay sa ilang mga produkto pagkahuman na baligya o gigamit sa mga konsumidor aron maminusan ang basura sa plastic. Giawhag usab ang mga medium scale nga mga negosyo apan dili pugson sa pagsunod sa palisiya. Ang balaod naglangkob sa plastic nga pakete nga gigamit sa pagputos, laminate o guban pa. Kuhaon nilang balik. Actually, ang EPR nga balaod, sir, daghag programa, daghag paagi nga makaingon sila nga yes, ang plastic nga ilang na-produce mauli. Daghan. Dili siya limited sa usa lang. So it's their choice actually. So ilan ang i-present to the national level, the national level will approve of their plan or buagi sa regional pod. Ang ato lang is tabangan nato ang establishments nato nga maka-comply sila. Moro gina itong role, sir, makatabang ta nila nga useless kaya ang balaod nga dili ma-implement. So matabangan na to sila. Anya, ang ending pagkidaan, imagine na if tanang plastics, maybe not in our lifetime, sir, but ang plastics ma-recover, ma-uli. Niadtong tuig 2018, ang siyudad ni pirma og kasabutan uban sa pribadong kumpanya nga Guon Corporation aron sa paglabay sa siyudad sa ilang residual waste. Sa dato sa Masenro, moabot sa kapin 14 ka mga tonelada matag adlaw gikan Enero hangtod Hunyo ang makolekta nga residual waste ug ang malabay ngadto sa pasilidad. Ang siyudad niadtong tuig 2010 nihimo usab og ordinansa nagmando sa mga establisimento sa
problema sa restaurant o sari-sari stores. Mugamit og paper bag o reusable bag imbis sa plastic bag. Gawas lang sa mga namaligya o basa nga produkto o construction materials. Ang mga makalapas makamulta og 500 pesos o pagkapriso hangtod 5 kaadlaw o depende sa desisyon sa korte. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Mudeploy ang kagamhanan sa siyudad sa Lapu-Lapu og inspection team nga mususi sa presyo sa mga gibaligya nga tubig nga mainom. Kini mo ay gimando ni Mayor Junior Dahong Chan human giingong ni mahal og 10 pesos ang presyo sa mga tubig nga mainom ngadto sa mga refilling stations. Baha ni Chan nga iyang iparevoke ang permit ni adtong mga water refilling stations nga masakpang nag-overprice sa ilang produkto. Gidugang ni Chan nga tumong ni ini aron dili madugangan ang gipasan nga galastuhan sa mga konsumidor sa syudad. Konsehal Mary Ann De Los Santos nagtinguha nga mapaubos sa investigasyon ang Cebu City Medical Center. Subay kini sa gingong anomalya sa pagpaburot sa presyo sa mga tambal o kakuwang usab sa mga medisina o mga kagamitan sa maong hospital. Ang kasayuran ihatod ni Sherissa Mioy. Gitinguha karon ni Cebu City Councilor Mary Ann De Los Santos nga paimbestigahan ang allegation may tungod sa gingon anomalya sa Cebu City Medical Center sama sa overpricing sa tambal, kakuwang sa medisina ug mga medical equipments sa maong tambalanan. Kiniuman nga mitumaw sa mga lokal nga pamantalaan nga gingon gibalibaran sa tambalanan ng usa ka pasyente nga nahutdan og tambal sa tetanus ang CCMC apan mi-offer og personal nga baligya ang empleyado sa CCMC nga taas og presyo. You know, I just came to know about this in my readings in the newspaper. So that's why I took the cudgels to endorse this resolution. Also, I want to know what is going on at CCMC and I want to know the truth and the other side of the story. Subay ni inibuot ni De Los Santos nga muhimo og lakang pinaagi sa pagsusi sa naitabo sa pasangil ngadto sa CCMC. Gibaliklantaw sa abniya kaniadto sa dihang siya pa ang deputy mayor for CCMC nga adunay igo nga pundo ang syudad ilabi na gayud sa mga naguna nga mga panginahanglanon nga tambal sa mga pasyente nga sagad nga ma-admit sa tambalanan. Panahuna nga nadatanawan na ito nga maorgid ni atong ipangamdaman ani tuiga pero exceptional na itabo kay daghan yud ang ibutang na ito pakag-iro or whatever, no? Pero that is already a we predicted already, yeah. The number of medicine based on the top 10 illness nga maugi permaminting mga medisina nga gamiton sa Cebu City Medical Center. Ang kanang makuangan, that's kung di lagi magkaya. But in most cases, sakto gid ang ato ang tambal og supplies tungod kay ato ang pag-purchase na on the basis sa number of admission man o ang mga cases. Pinumduman nga gipahibalo ni Dr. Alice Utlang, ang assistant to the Mayor for Health and Agriculture, nga dunay igo nga pundo ang syudad sa mga tambal, ilabi na gayud sa mga tetanus human nga taas ang kaso sa mga dog bites sa syudad. Sherry Zameuy, CCTN News. Makigalayon ang Kapitolyo sa mga nanag-iya og luna duol sa Minglanilla District Hospital aron palapdan pa ang ilang access road. Natuki atol sa ilang meeting ang kinahanglang palapdan ang maong dalan duol sa tambalanan tungod sa gilaumang pagdagsa sa mga pasyente sa umaabot. Kabahin kini sa pagpalambo pa sa Minglanilla District Hospital aron maaprubahan sa Department of Health isip level 2 nga tambalanan. Matod sa Capitol Health Consultant nga si Dr. Mary Jean Loreche nga apil sa gihimong pagpalambo uban ang pribadong sektor mao ang pagbutang og medical school. Mao nga auhagon ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang mga nanag-iya og luna nga tabangan ang probinsya aron makab-ot ang ilang tinguha. Pagsulbad sa problema sa baha ug hamugaway nga agianan sa mga tao sa karsada ang mahatagan nga gipatuman karon sa proyekto sa kagamhanan sa syudad sa Sugbo. Kini mao ang padayon nga road recovery program nga gigastuhan sa dakong pundo sa syudad. Ang kasayuran ihatod ni Sherissa Mioy.
Problema sa baha, hulga sa mga pedestrians ang matagan na unya og solusyon sa syudad ug makaangko na unya og lapad nga dalan ang dakbayin sa Sugbo subay sa padayon karon nga road recovery program. Karong adlaw personal nga gisusi ni Consul Jerry Guardo ang chairman sa Committee on Infrastructure nga mao gitahasan ni Cebu City Mayor Michael Rama nga masiguro nga mapadali ang pagpalapad sa dalan sa barangay Sambag 1. Nasayran nga sa pagkakaron anaa na sa 40% ang pagtrabaho sa pagpangguba sa mga kabalayan nga milapas sa karsada ug nabawi na sa syudad ang 9 meters gikan sa orihinal unta nga 14 meters nga gilapdon sa dalan. In other words, we were able to recover mga 9 meters ang gilapdon nga among napalapad. So dako kay diferensya, and then that's good for the city kaya ang mga we were able to kon mga 4 lanes na among na recover. Now we found out sa Bureau of Lands nga ang actual original width gyud sa dalan diri na pita is about 14 meters wide. Iyasa sab ni Guardo nga sa pag-recover nila sa dalan, nagbase kini sa orihinal nga mapa nga nalatid sa Bureau of Lands ug Cebu City Planning and Development Office. Sa maong road recovery project sa syudad, lakip na sa planuhon na mao ang pagbutang og 4 lanes sa karsada, sidewalk alang sa mga pedestrians ug ang husto nga drainage system agigtubag sa problema sa baha sa barangay. Makabuild pa gid ni og kanang sidewalk with curb and gutter and drainage system on both sides. Masulbad ang ilang baha dere, unya ang mga tao maglakaw sa sidewalk, mas safe pasad sila. Unya ang mga sakyanan hamugaway pa kayo, dili pa kayo pigot. In case of emergency, ang ato ang mga government responder, sayon pa kayo pag-responde nila. Ilang voluntaryo nga mipaguba ang mga lumulupyo sa Sambag 1, humay nga gipaygayon ang public consultation sa mga apektadong residente. Matud pa ni Tatay Bonifacio Ubaob, usa sa mga nagpuyo sa mga lugar, nga misugot siya nga gub-on ang iyang duha ka andana nga balay, apan ang hinaot siya nga muabag ang syudad alang sa pagtrabaho sa naapektuhan sa bahin sa iyang balay. Oh, pwede man ko ninyo, pero ibalik sa huli pa mo sa inyo. Ginoon makigalayon si Guardo ngadto sa Department of Social Welfare and Services kung unsay matabang sa syudad alang sa maapektadong residente. Shirley Zeme Uy, CCTN News. Agro Trade Fair nga tabo sa Kapitolyo 2023 padayong gidagsa sa mga Sugboanon. Tungod ni ini, halinon usab ang mga produktong gipangbaligya sa mga kalungsuran. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Nakaigayon sa pagsuroy ang CCTN News team sa ikatulong adlaw sa Agro Trade Fair nga tabo sa Kapitolyo 2023. Nang laray sa loyong bahin sa Kapitolyo ang mga produkto gikan sa 50 ka mga LGU sa Cebu Province sa tinguha nga mas mapaduol pang ilang mga produkto sa mga ana sa syudad. Ang matag booth adunay daghang produktong ikapadangat ngadto sa publiko sama kini sa mga preskong prutas, utanon, pagkaon, handicrafts ug daghan pa. Makita ninyo sa akong palibot nga nagkanindot na ang mga booth gikan sa tanang mga LGUs diri sa tabo sa Kapitolyo. Nasayran nga gihagit gid diay sa provincial government ang mga LGUs nga i-level up pa ang ilang ipakita alang sa tabo. Tuod kay matud pa, dunay dakong reward nga nagpaabot ngan ha kanila. Nagsaon gayud sa mga bisita ang mga booth adlaw man o gabii ug tungod ini halinon ang mga produktong gipambaligya sa manalang sa Puto Balanghoy nga gikan sa lungsod sa Tudela. Matod sa ilang municipal agriculturist nga nadani ang mga bisita sa freshly cooked nila nga delicacy. Kusog yun po na ito kung kining atong Puto Balanghoy, no? In fact nga, murag ang usan na ito ka mangluto, murag karun lagi siya kutob unto tingaling yung stock mga hurot na. Best sa loosab ang lechong bisayang manok kon bisnok di sa lungsod sa Dumanhog. Matudusab sa ilang municipal agriculturist nga natagamtaman sa mga customer ang kalami sinambaliga tungod sa secret recipe. The love sa ato ang atong gipa sa atong pagluto. Unya nga mo nagipalami gyud nato ang ato ang lechon manok Bisaya. Samtang ka mga bisita ang nadani sa bag-ong recipe nga dragon fruit empanada gikan sa usa ka farm sa lungsod sa Liloan. Matod sa tag-iyas sa My Jay's Refreshment and Dragon Fruit Farm nga daghan ang nangintriga sa ilang pink nga delicacy. Hinoon gilamian sila sa unang pagtilaw diin, perfect kini ipares sa ilang dragon fruit shake. Ang ingredients wala sa kayo nato gititikan sa kwanti na siya ay raisins, na siya ay cheese, potato, carrots, kunya nasad siya ay dragon fruit.
Kabahin ng tabo sa Kapitolyo sa mga month-long activities alang sa ika-454 ng founding anniversary sa probinsya sa Sugbo. Tinguhan ni mo ang pagbaliga sa mga agricultural, fishery o ubang dekalidad ng produkto din mas gipadulkin sa mga Sugboanon. Alang sa ubang moapaspa sa pagpangumpra, abli ang mabot sa 70 ka mga booth hangtod Agosto 6, adlaw kana nga Domingo. Gian Navarro, CCTN News. Musunod, mga lugar sa nasod gagideklarar ubos sa state of calamity tungod sa bagyong Igay. Misaka na sa 154. Kana uguban pa mga balita sa magbalik sa Sayri 47. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong magamit ug koy sakit akong tuhod, i-blackout na ko. Akong mga lutaha no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha no, mag-blackout ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong blackout kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot ka ang resulta. Dagang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy herbal capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag-sinisibo! Sinisibo, sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight the transmission to your home. Sinisibo! Sinisibo, sinisibo. Offers you to have fiber optics. Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Cine Cebu.
You in a spot? Huh? In a spot? Hey! Ako din si Salud. Kinsa man ibang kuyog? Nagdadapag, Lucky. Wala man gani ko, naguna-una pa. Don't worry about her. It's a matter of sack. I gonna smack you in the morn. Ako nang uyan. Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cines Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. Cines Cebu, Cines Cebu. For your internet connection and for the signal of your cable TV. So fast and straight the transmission to your you to have fiber optics for your viewing experience, perfect and clear, so fine, so great and affordable for you to enjoy. Balik sa ato mga balita, misaka na og 154 ka mga lugar dinhi sa nasod ang gideklarar ubo sa state of calamity. Kini human nga napun-an ang 151 ka mga LGU nga unang gipaubo sa state of calamity tungod sa padayong pagbaha sa daghang bahin sa nasod. Sa report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, gikan sa maong mga dapit sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon ug Calabar Zone, ingon man Mimarupa ug Cordillera Administrative Region, daghan sa maong mga dapit ang naguba tungod kay sa super typhoon nga Igay, samtang ang uban nga gibahaan resulta sa mga pag-uwan tungod sa habagat. Tungod niini, gitugtan nga magamit sa mga LGU ang calamity fund alang sa dali nga pagbangon gikan sa kalamidad. Nipasidaan ang Department of Health sa publiko batok sa mga nipakatap ug sayop nga impormasyon sa internet nga migamit sa pangan ug hulagway ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Matod sa pamunuan sa DOH, gigamit ang pangan sa opisyal ug gipaila nga usa ka German cardiologist ug nag-endorso og mga tambal batok sa cardiovascular disease o sakit sa kasing-kasing. Giklaro sa DOH nga walay kamatuoran ang mga naisgotang article nga nikatap sa internet. Ang maong mga artikulo wala usab nag-representar sa posisyon sa ahensya sa panglawas. Nagpadayon ang pagpahigayon sa mga tunghaan, lakip na ang siyudad sa Mandaue og National Learning Camp nga recovery program sa Department of Education and Learning Camp og camp og voluntaryo nga gisalmutan sa matinun-an nga ganahan mapalambo pa ang ilang kaalam sa English, ingon man science og mathematics. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Sama sa ubang tunghaan sa nasod, padayon usab ang mga eskwelahan sa siyudad sa Mandaue sa pagpahigayon sa National Learning Camp, ang recovery program sa Department of Education. Ang learning camp, voluntaryong asalmutan sa mga tinunan nga ganahan mapalambo ang ilang kaalam sa English, science ug mathematics. Kinigipahigayon aron matabangan ang mga naglisod nga mga tinunan, labi na nga kapinduha ka tuig nga wala nakapahigayon og face-to-face classes tungod sa COVID-19 pandemic. Naagyoy mga students nga probably naglisod. This is just one. Daghan gyud tag mga plans for learning recovery. So this is just one nga ato ang gi-implement para lang gyud ma kanang at least kanang we are able to
achieve our goal na every learner can read, can write, and kanang makapamiliar na sa math, no, ng mga learning skills. Ang Mandawi City Central School, adunay na usay pipila ka mga tinun-an nga voluntaryong nisalmot sa programa. Kinahanglan sad namo ang consent sa parents kay musugot ba sila nga paapilon ang mga bata. And we also consider the number of teachers nga mo volunteer. So pananglitan ang ato ang grade 1 karon natay 48, so lisod man pud kaayo 48 sila kabuok in a classroom, so we need to kanang separate two classes for them, so naa tay gitawag og team sad sa teachers. Gitinguha usab nga mahimong lingaw alang sa mga tinun-an ang pagtudlo sa mga maestra. Kumahimo kanang we have to be creative, and it's really a challenge, no, na kanang mo kuantag activity na maganahan sila or ma-internalize yun nila. Magsugod ang aktibidad alas 8 sa buntag hangtod na alas 5 sa hapon. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Mga sakop sa 2nd Congressional Commission on Education kung EDCOM 2 may bisita sa Sugbo alang sa duha kaadlaw nga consultation. Nagpakisayod sila sa nahimong pagpatuman sa Technical Vocational Education o Training dinhi sa Sugbo. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Tuyong mibisita ang mga sakop sa 2nd Congressional Commission on Education kung EDCOM 2 dinhi sa Sugbo alang sa gipahigayon nilang consultation meeting. Nagpakisayod ang mga anaa sa Committee on Technical Vocational Education and Training kung TVET sa mga nahimong best practices din probinsya. Nag-abot sa Kapitolyo ang mga representante gikan sa TechVoc Institutions, TESDA, apil na ang mga gikan sa business sector ug mihatag sa ilang mga panahom ug pagpaningkamot sa industriya. Matod sa Executive Director sa EDCOM 2 nga si Dr. Carol Mark Yee nga naninguha ang komitiba nga mapalambo pa sa umaabot ang Technical Vocational Education and Training. So we want to understand ano yung constraints, ano yung mga best practices para we could put forward policy recommendations to improve participation of industry para mas maraming makakuha ng TVET training. Nagpahigay nusab sila sa pagbisita sa mga Technical Vocational Schools sa Sugbo. Matod sa sakop sa ilang advisory council nga laumang mapatuman lukop nasud ang mga nakuhang best practices gikan sa Sugbo. Nag-meeting yung standing committee for TVET and lifelong learning, we agreed that we will look at the best practices and see if it will apply nationwide. And so ang tanong do sa standing committee, where do you think are the best practices? And unanimously, everybody said nasa Cebu, and that's why we are here. Ang mga makuhang kasayuran gikan sa mga institusyon ug upang sektor gamiton sa EDCOM 2 alang sa mga lakang sa lehislatura sa Senado ug Kongreso. Sama na lang sa pag-amendar sa pipila ka mga balaod kabahin sa TechVoc Education and Training. So ngayon ang nasa Senate actually na hinihear is yung amendments to the apprenticeship law at saka yung amendments to the dual training system law, at may final din si Senator Joel Villanueva na bill on enterprise-based training. So we are trying to figure out kung yung mga pinopropose na amendments to the laws makakatulong na sa mga TechVoc institutions at saka sa mga estudyante natin para mas marami ang makapag-aral nun in the future. Abi nilang Cebu 3rd District Representative Pablo John Garcia o Gobernador Gwendolyn Garcia ang mga sakop sa EDCOM 2. Parehong yatagan nila og dakong gibug-aton ang TechVoc sa probinsya sanglit nakahatag man og panginabuian sa mga nakapahimus na. In this part of the country, anyway, Cebu has had to rely largely on a skilled human resource. On skilled human resources for its survival. And I would say we've had to rely on skilled human resources in order to thrive. We chose the STEP program, the toolkits at the end of the course itself. We were able to graduate more than 1,400 TVET graduates with the help of TESDA identifying the accredited technical vocation.
educational institutions. Namunta ang EDCOM 2, ubos sa Republic Act 11899 atong July 2022 sa tinguhang makahimo og assessment bahin sa kahimtang sa edukasyon sa nasod sud sa musunod nga tulo ka tuig. Gian Navarro, CCTN News. Pagsuspenso sa trabaho sa gitukod nga condominium building diha sa Barangay Hipodromo ning Dakbayan sa Sugbo, gilibkas na sa Office of the Building Officials kung ubo. Kinihuman nga natuman na ang lagda sa building code sama sa pagbutang o mga security and safety measures. Ang kasayuran ihatod ni Sherissa Mioy. Gilibkas na sa Office of the Building Officials kun OBO ang suspension sa pagtrabaho sa usa ka condominium building nga nahimutang sa Barangay Hipodromo, Dakbayan sa Sugbo. Kinauman nga mipadala og suwat hangyo ang kontraktor nga libkason na ang ilang suspension ngadto sa buhatan ni Architect Florante Catalan tungod kay gituman na nila ang security og safety measures alang sa padayon nga pagtukod sa building. So karon, as OBO naman, gitanaw na to ang safety based sa ilahang ipang submit ng mga mitigating measures, mga action plans, na nadiritanan, pictures, nakita na nato na na yung mga safety nets, na na yung mga catchers. So I do hope na wala na yung mahulog dito ng area. Dugang paniya nga nagpadala siya og tao aron nga mo-inspeksyon sa building ug mga nagreklamo aron nga masiguro nga na-comply na ang mga rekisitos sa OBO. Usa ka gipangayo nila mao ang incident report nga nitabo diin gipasabot sa project engineer nga tungod sa kakusog sa hangin dala ni Super Typhoon Igay nahulog ang signage gikan sa tower train ngadto sa usa ka balay sa Sitio Greenside. Last July 24, 8 p.m. ang tower crane nga signage nahulog. So signage, ang ilang girason is tungod sa Super Typhoon Igay. So after ana nahulugan, ilaha din communicate ang apektado. Ilang giatiman, din pagkahuman, nagsabot na din sila sa mga damages. Pinuuno sa nga gipangayo sa ubo ang pagbayad sa mga apektado ug pag-ayo sa mga naapektuhan nga kabalayan nga gihimo usab sa kontraktor. Lakip na niin ang 15,000 ka pesos nga matagbuwan nga bayad alang sa ilang abang sulod sa duha ka buwan. Sherissa Mioy, CCTN News. Musunod, lima ka mga sakop sa salisigang nga nangigusod sa sakatakong mall sa South Road Properties na dakpan. Kana uguban pa mga balita sa pagbalik sa Sayri 47. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong mugamit ug koy sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mugamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ikaw na kaingon, nga na inaanan ay mong anak. Pagkawal ko na'y. Ato din na yun nun. Sas ka na, at ikaw ay kunay.
na-late ko. Nangita pa mong gugup para internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Para sinisibo. Sinisibo, sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight that transmission to your home. Sinisibo. You to have fiber optics for your viewing experience, perfect and clear, so fun, so great and affordable for you to enjoy. Cinesibu. Cinesibu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cinesibu Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Cinesibu. Balik sa ato mga balita, lima ka mga sakop sa Sasalisigang na nadakpan human ng igop sud sa usa ka dakong mall sa may South Road Properties nindakbayan sa Sugbo. Nailhan ang mga dinakpan nga sila si Jessica Santos Sarco, 35 anyos nga taga Bulacan, Mark Anthony Balan, 30 anyos nga taga Bulacan usab, Mark Anthony Aragusa, 26 anyos nga taga Dasmariñas, Cavite, Jericho Sarco, 24 anyos nga taga Bulacan, ug Marichar Parindol, 42 anyos nga taga Cavite. Na-monitor sa CCTV ang mga dinakpan sud sa SMC side nga maoy nanguha sa mga bag sa mga biktima nga nangaon sa usa ka kananan sa mall. Giandam na ang tukmang kaso nga ipasaka batok sa mga dinakpan. Philippine Drug Enforcement Agency 7 hugot nga mihimakak nga ang gipangita karon sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo nga managuyab nga nanulis sa usa ka lalaki sa Barangay Punta Prinsesa ilang ahente o gigamit nga informant. Nagtuo ang maong ahensya nga ang maong sospetsado may responsable sa daghang reklamo nga migamit sa ngalan sa ilang buhatan. Ang kasayuran ni hatod ni Arnold Bustamante.
Human mag-viral sa social media ang grab picture sa CCTV camera labot sa managuyab nga nanulis ug usa ka lalaki sa Punta Princesa nadunga Domingo sa buntag. Daghan ang komento nga sila aga magpaila nga asset sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 nga mangapkap o gamangawag mga mahalong butang sama sa cellphone kwarta. Si Lea Alcantara, ang information officer sa PDS 7 na kanayon, nga wala sila makaila ni Jesser Banson o alias Erika nga unang nagpaila nga asset sa mga ahinsya. Gani nakagalayon kanila ang Labangon Police Station kung unsa katinod ang maong nga impormasyon. Human bigawa sa maong nga kasayuran, gipangsusi sa kadagkuan sa PDS 7 ang ilang mga ahente kung doon na ba sila gihimong informant ka Banson apanasuta nga wala. Actually sir, ni-coordinate dayon ang PNP sa ato, ano, i-validate nila kung ato bagitong tao. I want to clarify, I want to assure the public, wala mi kaila ato niya. Gishare to na ako ang picture sa mga agents ato, wala dyan na kaila ato. Ako mismo, ako kakita ato niyang tawana. So, dili to siya, in no way is he related to the agency or to any of our personnel. Si Alcantara nga si Banson ang usa sa mga gireklamo sa pipila ka mga tao nga ang ilang kamanay, gikuhaan og mga mahalong butang sa nagpailang Pereya agent o gidala silang opisina apan sa pagsusi, walay dinakpan nga nabot sa buhatan sa Pereya 7. Makadaghan na sila makadawat sa mga reklamo, gani mihimo na silang imbisigasyon inabagan sa kapulusan sa Central Visayas, sanglit na alarm na ang mga ahinsya nga gigamit sa illegal ang ilang buhatan. It has happened numerous times, no, nga nami ma-receive nga report, nga na daw kuno'y nag-operate dito nga area, unya himan-himan kay kuhaan lang sila kwarta, no, daghan kitag na-receive ang information, na apoy mga complaints mo, arigid sa office, kay diri kuno gidala ang ilang mga kabanay, but wala, namatay listahan sa atong mga detainees, wala yun diri. So, it's a very big possibility nga gigamit ragyod ang name sa agency. So, itunan karon sa legal department sa mga ahinsya kung mapasaka ba sila sumbong, batok sa mga suspitsado nga hangtod karon. Gawas nun pa, human gipasaka ang kasong robbery batok ang Banson o sa hinigog manini nga si alias Erika. Actually, gistadihan na po na sa ato ang legal officer kung unsay possible legal action na to against. Not just katong individual, but all other persons nga makadawat ang report nga muklaim nga pideya sila. Sa Pideya 7 sa publiko nga kung adunay sila masugatan nga usa ka tawo nga nagpailang Pideya personnel ug mihimog operation nga walay ipakita nga papel o makahawalay identification, mamahimo sila nga mutawag sa ilang opisina aron masusi kun tinuod bagyod kini nga sakop sa mga ahensya. Arnold Bustamante, CCTV News. Pagkasikop sa usa ka drug surrenderer sa barangay Subangdako sa Dakbayan sa Mandawi, dili makapikto sa status sa barangay nga gideklarar na nga drug cleared. Tungod kay ang barangay anti-drug abuse man ang nakamonitor nga mibalik na kung gumibalik kini sa illegal nga kalihukan. Ang kasayuran yatud pagbalik ni Arnold Bustamante. Apil ang barangay Subangdako sa Dakbayan sa Mandawi nga nadeklara nga drug cleared sa Philippine Drug Enforcement Agency tungod kay ang tanang drug personality sa maong barangay nalista og gamipabos kini sa community-based drug rehabilitation program. Apan ito miaging adlaw usa sa mga drug surrenderer nga mitapos gyud sa drug rehabilitation program ang nadakpan sa gihimong bypass operation sa Pereya 7 ug nakuhaan kini nga mga pinakiti sa legal nga drugas. Mato ni Lea Alcantara nga kung aga usa ka barangay nadeklara na nga drug cleared sila na mismo ang ubantay sa mga drug personalities nga mitahan silang kaugalingon nga misaad nga dili na mobalik sa naandang nga bisyo. On the question kung maapektuhan ba ang status sa Subangdako, dili. Dili siya maapektuhan because the report came from the barangay. And isa gyud na Sir Noel sa target sa barangay drug clearing nga ang barangay mismo sila'y mangusog, i-monitor nila tanang mga drug personalities sa ilang area. So, kato the badak of Subangdako was able to perform their duty. Na monitor nila, ni-report din sila sa tuwa para ma-conduct kanday na itong atay legal drug operation. So, ipasabot si Alcantara nga ang kategory sa suspitsado nga si Ryan Flores nga usa ka chief cook sa usa ka kadanan, usa lang ka drug user apan na monitor sa barangay Subangdako nga mi-upgrade na kini ngadto sa pagka drug pusher nga mahinungdan nga higalayon dayon sila sa Pideya 7 aron madakpan kini sa labing dali nga panahon. Gipaubos na sa imbestigasyon sa ahensya ang suspitsado aron masayran kinsa aga mga bagong drug user sa barangay nga mao na sa mangibutang sa listahan og subject sa pagbisita sa barangay anti-drug abuse council kun badak aron mapaubos sa drug rehabilitation
imbitasyon nga may programa ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. o baka target sila sa anti-drug operation. Actually, na-interview naman to sila and as we speak na yung mga, di lang ko ka-explain in detail, no? But naging mga further validation pa na kay we want to ensure nga katong iyang possible nga clients dito sa barangay, makuha po to na to if dili. Si Flores nakuhaan kini mga pinakiti sa gituang sabong nga mutimbang o 11 gramos nga mubalor ang tanan sa 74,800 pesos lakip na ang cellular phone ni ini. Arnold Bustamante, CCTV News. Itukod nga bagong civic center sa lungsod sa Hinatilan sa Bagatang Bahin sa Sugbo, gisubhan na. Budget sa mga proyekto gikan sa pundo ni 7th District Congressman Peter John Calderon. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Buot pasabot ni ini, masugda na ang pagtukod sa kapin 76 milyones ka pesos nga civic center sa lungsod. Gani mismong sa 7th District Congressman Peter John Calderon ang nangunay sa pagtambong sa napahigayon nga groundbreaking ceremony dinha sa Ginatilan ganihalang buntag. Ang pondo sa maong civic center nga nagkantidad og 76 milyones ka pesos ang nagikan ang budget sa buhatan sa congressman. Mao kini ang iyang giisip nga legacy project nga gibubo sa lungsod sa dili pa matapos ang iyang termino sa pagkakongresista. Gawa sa kongresista, nipakita sab og suporta ang mga mayor sa Mualboal, Alegria og Malabuyok kinsa puros nito nga sa maong kalihukan. Kining maong civic center na himutang sentro gyud sa lungsod at ubangan mismo sa munisipyo. Og kun mahuman ang maong civic center nga may area nga 1,677.40 square meters, gipanglantawan kining makaakomodar og 2,000 ka mga tawo. Kompleto unya kini sa mga bleachers og ingon man air conditioned kini. Gawas ni ini, base sa perspective view, dunay mga commercial stalls nga tukuran sa kilid nga bahin sa civic center. Alang sa matag Ginatilan, dako kining kalambuan sanglit kung mag-uwan, makapadayon ra gihapon ang mga kalihukan sa lungsod. Gawas ni ini, mamahimo sab ang center nga evacuation center o galing dunay mga kalamidad o sakuna nga mahitabo. Gipanatawan nga sudlan sa kapin sa usa ka tuig, mahuman na og mapahimuslan sa matag Ginatilanon ang maong civic center. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Lamdam, ubay ni Tatay Dodong Limchua. Daghan sa atong katilingban karon nga matawag nga way utang kabubuton. Wa sila masayod nga ana ba di ay nila ang maong kinaiya. Kay kun imo silang pangutanon, natural ang ilang tubag mingon kayod nga sila makamawang mutan og utang kabubuton. Sa 2 Timoteo 3:1-4 nagingon, angay mo masayran nga sa katapusan mga adlaw mabut ang mga malisod nga panahon. Ang mga tao magunaw na lamang sa ilang kauglingon, hakog, hambugiro, tigbugal-bugal, masupilon sila mga ginikanan, dili mapasalamaton, dili Diyos nun. Wala sila'y kaluoy, wala'y puangod, tigbutang-butang, mapatuyangon, bangis, madinumtanon sa mayo. Mabudhiyon sila, mapasagaron, ugarbuso kayo. Malabihon nila ang kailayan kaysa Diyos. Ang pagkawi, utang kabubuton mo ang kinaiya nga dili makamaw mo pasalamat sa kayo nga imong nadawat. Kung makadawat ka og pabor gikan sa imong isikaingon, kinanglan nga imo kining hatagan og bili. Kung ikaw angay nga magpasalamat, kung kikinanglan nga imo kining isulti ngadto sa tao nga hintungdan. Ang Ginoo, daghan kayo na himo diri kanato. Busa dili mayo nga kita malimot sa pagpasalamat kaniya. Mga igsoon, kini mo atong lamdag karong adlaw. Mo gantong naglangkob sa atong mga balita sa Sayre 47. Ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Cabalies. Hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayre 47.